Brad. Ay, sir. Oh. Sorry kay sir. Prank lang ni sir. Si Prang. Prank lang. Binong ha. Video to sir. Pagkaro mo na yung kapuha ha. This is Oxygen, I'm net. Let's go! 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 So what's up mga chuy? Karon ato ang lantawon kung tinuod ba o dili katong nikalat nga video nga nag-viral karon sa YouTube. Kung tinuod ba nga napusil o naigo ba gito o wala. So kami kay concern kami, so amo pa itaag paagi nga matubag ang inyong pangutana. Brad. Ay, sir. Oh. Sorry kay sir. Prank lang ni sir. Gi-upload sa YouTube ang mao nga video sa Pong TV Dub and Vlog niadtong mga niaging duha ka adlaw. Ug sulod lamang sa duha ka adlaw, nikuha na kini og 1 million views gikan sa katawhan. Karon ang pangutana, tinuod ba o dili? Sa pagkakita na ko niini nga video, ako kini gi-share sa Facebook. Og daghan kayo mga comment ang mga nanggawas. Sama sa tinuod ba ni? Joke ra ni? Basin gi-prank ra mi? Or basin unsa ni? Tinuod ka ni? Sure ka ni? O basin ga-joke na sad ni? Or basin ang viewers ang gi-prank ani? So karon i-reveal na to na kung unsa gitinuod ana. Tungod sa kuang kagustuhan nga gusto may balok kung unsa ginahitabo, wag gyud ko kantos nangita ko paagi nga ako makontak or nakoy machatan sa isa nila bisan og wa ta kaila. So nachatan na to isa silang nga uban. Og nagkaingon dito nga murag tinuod gyud. Basahan niyo ang chat namo. Kay pamati na mo kay murag tinuod gyud siya. Base lang sa chat namo. Mao kato ang amuang ginachat mga choy. So base sa inyo nakita, unsa man yung pamati? Tinuod o dili? Sa akong pamati, murag tinuod nga murag dili. Isod kay sabto no, murag tinuod nga murag dili. Pero atong balik ko naglantaw ang video, kung abo boy makit-an nga murag katingalahan. Kay para makuntod ninyo kung tinuod ba gyud o dili. Kay sa pagkakaroon wala pay balita ang maong grupo. Walay kasikas nga nitabo sa Facebook o sa bisan asa pa. Atong balikan dito sa part kung diin gipusil na sa pagpabuto og pusil. Tantawan ninyo kung unsa inyong reaksyon sa inyong makita. Dito na to makita kung tinuod ba gyud o dili. Ay, sir. Oh. Sorry kay sir. Prank lang ni sir. Kung makaingon ta nga wala hingbuto ang pusil, ang pangutana, nganong katong nagpurong og puti nga nagbitbit og kawayan sa kilid ug nganong hindagan? Ay, sir. So karon mga choy, naglisod na yun yung huna-huna. Kaya ako po, naglisod na huna-huna. Naglisod kong sabot kung tinuod ba yun o dili. So kamo, unsa man yun? Sa inyong pamati, tinuod o dili? Comment na mo dire. Kaya para mailhan na to kung kinsa ginasakto ani. Kung tinuod ba yun o dili. Sa pagkakaroon, wala tayong mabuhat. Kundi ang pabuton nga kung lusa sila maningog. Kaya kung maningog na sila, so pasabutan na, mutugan na gid sila kung unsa ginitabo. Kung tinuod ba yun o dili. So wala tayo mabuhat karon. So ang atuwa lang gid ani, tama ra gid haka-haka or theory kung unsa ginahitabo. So, kung gusto niyo malantaw ang complete video ni atong salidaha, just search Pong TV Dub and Vlog sa search box dira sa YouTube aron makita sa ninyo ang uban pa ng mga video. Sa mga bago pa pud sa akong channel sa Next 101 Vibes, agad mo kalimot to like and share and subscribe sa akong YouTube channel aron updated ka pirmi. Then flex na nako at ang ibon ang Lupisay na TV. This is Oxygen, I'm net. Let's go! Semana. So mao ka to ang segment nato karon. Kung tinuod ba o dili. So kamo na husga kung tinuod ba gyud o dili ang inyong mga nakita.